Aron pagsiguro nga wala matakbuhi sa bird flu ang mga binuhing manok, pabo ug itik sa Olango Island, Regional Bird Flu Task Force mipahigayon og random blood sampling sa maong dapit. Siluan Mayrundina sa report. Sukad niya itong Miyerkules hangtod kagahapon, gisusi sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Bird Flu Task Force ang tulo ka mga barangay, haduol sa Bird Sanctuary sa Olango Island aron makapahigayon og random blood collection o cloacal swab sa mga manok, pabo ug itik sa dapit. Kini naglakip sa Barangay Sabang, San Vicente ug Santa Rosa diin nakakuha sila og dulan sa 150 ka mga samples. Ang dugo, murag karon pa to i-kuan nila, i-prepare, so I don't know o kanusa pa to makuan kay ang taga-laboratory man ato ang mo kuan sa mo process. Matod ni Dr. Janice Togonon, City Vet, sa pagsusi nila sa dapit, nabantayan nilang may mga migratory birds na nga nakaabot sa isla. Sagad sa mga migratory birds nga mudagsa sa Olango Island matag Oktubre hangtod sa buwan sa Pebrero, gikan sa nasod sa China nga nakasinati og bird flu. Ang pag-monitor dito sa mga farmer o mga backyard raisers, especially sa mga chicken bitaw, na namuhi dito, so far wala man sila nakuanan sad na namatay, na nagluya nga mga especially ang mga migratory birds. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.